Gibana-banaang anaa sa 20 ka magbanay ang apektado. Humana sunog ang pipila ka kabalayan sa Cotabato City. Gidagkutang kandila gumikan sa walay kuryente. Posibleng tinubdan sa sunog sumala sa BFP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilamoy sa dakong kalayo ang pipila ka kabalayan nga anaa sa gibana-bana ang kapin 1,000 square meters nga luna sa Purok 1 Barangay Rosary Heights 9, Cotabato City, pasado alas 10 Martes sa gabi. Gumikan kay sagad gama sa light materials ang mga kabalayan, paspas mekanit ang kalayo. Hinoon, napakgang rakini human ang halos usa ka oras. Wala hinoy na angol sa hitabo. Sa tala sa BFP Cotabato City, anaa sa 7 ka kabalayan ang nasunog kung diin tulo ni ini mga boarding house. Gibana-bana ang 20 ka magbanay ang apektado nga gitagad na sa LGU. Matud sa BFP, gidagkutang kandila ang inisyal nga tinubdan sa sunog sanglit walay kuryente sa lugar niadtong tungura. Lumalabas na posibleng naiwang kandila ang naging dahilan ng sunog sa naturang lugar. Gawa nga ng alas 12 pa lang ng tanghali kahapon sa lungsod ng Cotabato ay wala na kuryente dahil sa pagkasira ng kawad ng kuryente ng National Grid Corporation of the Philippines. Diyan naman ito sa may Pikit North, Cotabato. Ginasuta pa ang kinatabukang danyo sa insidente. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.